Mayong hapon sa mga kaigsuonan diha sa Calvary Chapel Shaton ug sa Salag. Nalipay ko nining maong panahon nga kita makapaambit na usab sa pulong sa Ginoo, and I hope nga ang tanan andam sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa atong pagsugod may igsuon, magampo ta, salamat Lord sa kigayunan Ginoo sa pagtuon sa imong pulong. Lord God, I pray nga ikaw ginapadayon nga magaministeryo, magadasi Ginoo sa matag usa namo kasing-kasing pinaagi sa imong pulong o pinaagi sa imong balang Espiritu Santo. Gihampo namo imong pulong padayon Ginoo nga magadasig o magausob sa among kinabuhi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang atong teksto migsoon ari na to makita sa Genesis kapitulo 12 bersikulo 10. Genesis 12 bersikulo 10, gamay ra ni atong pag-aambitan ro no o sa rani ka punto. Nagaingon diri bersikulo 10, nagaingon diri, apan nahitabo nga dihay gutom didto sa Kanaan, tungod kay misamot man ang gutom miadto si Abraham sa Ehipto aron didto magpuyo sa makadiyot. Sa dayon niyang latas sa utlanan sa Ehipto, giingnan niya ang iyang asawa nga si Sarai. Maanyag ka nga babae, inikakita sa mga Ehiptohanon kanimo, moingon gayud sila, asawa niya kini ug patyon ako nila apan ikaw dili. Busa sultihi sila nga igsuon ko ikaw aron dili ako nila patyon, kun dili ayohon hinuon pagtagad tungod kanimo. Now, ang hitabo sa bersikulo 10, kung inyong mabasa diri, kung inyong giablihan inyong Biblia, nagaingon diri apan hitabo nga dihay gutom. Gutom igsuon. Sama sa Book of Ruth, no? Gutom. Nya unsang klasiha nga gutom niingon diri, dihay gutom. Grabe gyud nga gutom, no? Walay pagkaon. So medyo lisod-lisod ni ang kinabuhi diri sa Kanaan nga sa diin si Abraham gitawag diri sa Ginoo. Pero sa ding ako ning gipamalandungan mga igsuon, atong nakita sa kapitulo 12 nga ang Ginoo gasaad ni Abraham. Sa diyang giingnan si Abraham nga biyai ang imong nasod, imong parintig, imong balay, imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga pakita ko kanimo sa bersikulo 1. Then sa 2 dunay promise ang Ginoo, ingon diri, hatagan ko ikaw og daghang mga kaliwat ug mahimo silang dakong nasod, panalanginan ko ikaw. Ingon dito, lakaw ug panalanginan ko ikaw. Now kung ikaw si Abraham, unsa may imong pagsabot ani pag ingon diya nga lakaw ug panalanginan? Kapasabot ba nga inig lakaw nimo, inig sunod nimo sa Ginoo, sa imong hunahuna, ang blessing sa Ginoo mo imo sunod? Syempre ang blessing ano man, tungod kay ang Ginoo man mo ini promise nga kung mosunod ka adunay panalangin, no? So may natong makita, so si Abraham ni responde unya gipakita sa Ginoo kung asa siya mopuyo sa bersikulo 7. Unya si Abraham ningon diri sa bisan asa siya moadto, iyang gisimba ang Ginoo. So syempre si Abraham isunod, then ang Ginoo adunay saad, then ang Ginoo si Abraham nagasimba sa bisan asa sa Ginoo. So imo makita nga lami ang kinaiya ni Abraham ani. Tingali sa ding sunod siya kay ingon siya nga, Lord, salamat tungod kay imo kong gitawag, no? O tingali kinaiya gyud ni Abraham nga kanunay niyang simbahon sa ang Ginoo sa bisan asa. So inyong makita diri nga nindot pa ang senaryo sa uno ngadto sa no, pero sa G's lahi na pud ang senaryo nga naman tungod kay dunay dakong gutom. Sa uno ngadto sa 9 dunay blessing. Okay, nisunod si Abraham, iyang gisimba ang Ginoo. So nindot ang iyang kinabuhi pa diri, pero sa G's inyong makita diri dunay gutom sa Kanaan nga sa diin diri na sila nagapuyo. Pero ang pangutana unsa may reaksyon ni Abraham? Sa 11 ningon diri, sa dayon na niyang latas sa Ehipto, giingnan niya ang iyang asawa nga si Sarai o si Sara, maanyag ka nga babae, inikita sa mga Ehiptohanon kanimo, moingon gyud sila, asawa kini niya ug patyon ako nila apan ikaw dili. Busa sultihi sila nga igsuon ko ikaw. So si Abraham dire sa pirmiro iyang giday ang Ginoo, gisimba ang Ginoo, pero sa diyang dunay dakong gutom,
Iyang giingnan yang asawa nga ignaran ko nga imo kong igsuon ay ko ingna nga imo kong bana kay basig patyon ko nila. So doon na pagpamakak diri. Nya iya pa yung giingnan si Sarah. Yung dribo sa sulti sila nga igsuon ko ikaw aron dili ako nila patyon. So doon na siya ay kahadlok diri nga patyon. Okay? So mo ni attitude ni Abraham. Pero nganong ado naman siya attitude ani una unsa may hitabo diri. Tungod kay dunay gutom. Nya kun gutom ganahan sila nga mo survive. Ganahan sila nga makakaon. Syempre mo na atong instinct. Kung gutomon ta kinahanglan ta mo kaon. So sila si Abraham kinahanglan po sila nga mo kaon. In order nila nga mo kaon, kinahanglan nga ila ning himuon unsa mga butang ilang paghimuon, mosulti sa taga-Ehipto sa butang nga dili tinuod. Imbis mo ingon si Sarah nga bana nako ni moingon iyang giingnan si Sarah nga igsuon. Okay? Now, balik-balik ka na itong igsuon, ang Ginoo nagsaad og panalangin. So, syempre sa Abraham, sa pirmiro, iyang unahuna, lami kayong saad sa Ginoo. Panalangin, kumusunod, panalangin. Then, all of the sudden, sa kalit lang, dunay gutom. Ang pangutana ani, ingani siya. Nganong gipa-experience man ni si Abraham o si Sarah sa kagutom nga nahitabo diri sa ito. Nganong gipa-experience sa Ginoo silang duha nga adunay gutom. Sa pirmiro ningon ang Ginoo nga panalanginan ko ikaw, then how come nga dunay gutom? Kung ikaw si Abraham yung kang Lord, di ba niyon ka nga panalanginan ko niyo, pero how come nga dunay gutom, walay pagkaon? Panalangin ba ni Lord? So nganong gipa-experience man sa Ginoo si Abraham ug si Sarah? Nga naman. Unsa may saad sa Ginoo? Sa Dios. Panalanginan ko ikaw, himuon kong bantugan ang imong ngalan. Panalanginan ko ikaw. Pasabot nga kumusunod ka nako, adunay blessing. Kauban tika sa akong kinabuhi. Ugaw sa namig suon, I believe nganong gipa-experience sa Ginoo si Abraham tungod kay gisulayan sa Ginoo si Abraham kung unsa gyud ang ilang pagsalig sa Ginoo. Tungod kay sa dihang ang Ginoo musaad nato, ganahan man Ginoo nga kuptan nato ang iyang saad. Ganahan ang Ginoo nga mopadayon ta nga mosalig sa Ginoo tungod kay sa dihang musunod ta sa Ginoo maigsuon, dili ta nang dalan, dili ta nang sitwasyon adunay pabor. Dili ta nang kinabuhi maayo, dili ta nang sitwasyon maayo. No? Adunay gyud mga problema, adunay mga pagsulay, adunay mga sirkumstansya sa kinabuhi. Mahinungdan nga sadang mosunod ta sa Ginoo, tudloan ta sa Ginoo unsaon pagsalig sa Ginoo. So kining panahon na ang Dios nagtudlo ni Abraham o ni Sarah unsaon pagsalig. Tungod kay sa pirmiro, ang Ginoo niingon mga panalanginan ko ikaw. Pasabot nga ang Ginoo padayon ra nga panalangin. No? So sadyang mingon ang Ginoo padayonon ko ikaw og panalangin, wa magpasabot nga wala pud tay mga pagsulay sa atong kinabuhi. Adunay mga pagsulay. Dili gyud na siya exempted, no? Pero bisan pa magdunay pagsulay, ang Ginoo nagapadayon pag hatag nini mga butanga nga ipa-experience sa tuwa kini mga sirkumstansya sa kinabuhi tungod kay ganahan ang Ginoo nga padayon ta nga mosalig kaniya. Di ba mo yang giingon o may giingon ni Ginoong Hesukristo nga sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo sa kuha. Okay? Si Pablo po diingon diha nga ang matarong dili maglakaw sa makita kundi dili pinaagi sa pagtuo.
So kitang tanan na kinabuhi ta sa pagtuo. O sa atong kinabuhi may igsuon, we did not stop learning to trust the Lord. We did not stop learning to trust the Lord. Because the moment you receive the Lord, until the time nga kuhaon ta si Ginoo or mobalik ba ang Ginoo, there is a trials good. Doon ay mga testing. Pero through testing, the Lord want us to learn the testing of life. Bisan pa man doon ay mga testing sa kinabuhi, anaagya po ang Ginoo nga nagasunod, naga-provide, naghatag natong kusog, naghatag natong kaalam, naghatag natong kalinaw, o naghatag nato og mga butang nga atong ma-learn sa mga pagsulay aron pud ta motubo diha sa Ginoo. So learn to trust the Lord. Don't stop, ayaw mo paghunong sa pagsalig sa Ginoo sa inyong kinabuhi, no matter what happen. Amen. Ngayon po ta, Lord, salamat Lord sa imong pulong. Giyan po na Lord God nga padayon ka nga mag minister sa magtabangi usab kami Lord God nga mapadayon kami sa pagsalig kanimo, and we never stop learning Lord God. Help us that we never stop learning to trust you Lord God. Because imo kaming gibansay-bansay Ginoo sa pagsalig kanimo sa matag adlaw. Salamat nga anaa ka. Salamat nga duna kay tumong ug katuyuan sa mga pagsulay. Salamat Ginoo nga diya sa mga pagsulay dagami makatunan nga kami mulambo sa among pagtuo Ginoo. Mahimo ming mahingkod sa among pagtuo. Daghang salamat Lord kay tanang mga butang amo kining gipasalamatan sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Maayong hapon o daghang salamat.